Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon nining santos nga misa sa ikanapulog usa sa tempo ordinaryo atong idangop ang ato ang mga pag-ampo. Isip usa ka komunidad, apilo sab ang mga pag-ampo sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Ato sab iampo ang mga kalag sa purgatorio ug ang tanan nga mga dunay sakit sa lawas ug sa kalag. Maigsuon aron maanam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dakong uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, sa imong himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kaitasan. Ginoong Jesu Kristo,
O Dios nga magagagahom, among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Mibiya sa Repidem og miabot sa disyerto sa Sinai, og nagkampo sila atubangan sa bukid. Si Moises mitunga sa bukid aron makikita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo didto sa bukid ug giingnan. Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon, ud kung giunsa ko kamo pagdala nganhi kanako. Ingon sa pagdala sa agila sa iyang piso, diha sa iyang mga pako. Kung magsinugtanon kamo kanako, ug magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan, apan kamo ang pinili kong katawhan. Mahimong kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako, ingon nga mga pari. Usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelita. Ang pulong sa Ginoo. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, dool kamo kaniya sa masarya nga awit. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Sayri ninyo nga ang Ginoo mao ang Dios, siya ang nagbuhat kanato. Kita iyahagayod ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Ang Ginoo maayo gayod, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan, ug ang iyang kamatinod anon
hangtod sa tanang kaliwatan. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Kay sa panahon nga wala pa kita mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios, og busa labi ba kayong luwason kita niya karon gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadto kaaway kita sa Dios. Apan gihimo kita niya nga iyang mga higala, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. O karon nga kita nga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya, pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon kita diha sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo, nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon ug makaluluoy man sila. Daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingna niya ang iyang mga tinunan, daghan ang anihunon apan diyutay ra ang mga mangangani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moani niini. Gitigom ni Hesus ang iyang napulog usa ka tinunan ug gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit nga balatian. Ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang maigsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan,
mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon ang patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudihi kang Hesus. Kining napulog duha gipadala ni Hesus uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-agto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ni sa bisan unsang lungsod sa Maria, at tua Hinoo ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo og isang yaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag kanatong tanan maigso ni Kristo. Karon atong gisaulog ang ikanapulog usa ka Domingo sa tempo ordinaryo. Ang Ebanghelyo karong adlaw mga igsuon nagsugod sa usa ka makapatandog nga hulagway. Nakita ni Hesus ang daghang katawhan ug naluoy siya. Naluoy siya. Nakita niya ang ilang kahimtang. Matud pa sa Ebanghelyo, sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Gibugatan sa ilang mga problema og nagkinahanglan og giya og paglaom sa ilang kinabuhi. Si Jesus naluoy kanila. Wala lang siya nagtan-aw gikan sa layo. Wala lang siya nakamatikod. Wala lang siya nakamatikod sa ilang kahimtang. Ang ilang kasakit ug mga panginahanglan, mga kapitos sa kinabuhi, nakatandog sa kasing-kasing ni Hesus. Tungod niini nga kaluoy nga gibati ni Hesus, aduna siya'y gibuhat. Gitawag niya ang napulog duha ka apostoles ug gipadala sila aron sa pag-ayo sa mga masakiton, pagdala sa kaluoy sa Dios ngadto sa iyang katawhan ug pagwali sa gingharian sa Dios. Adunay duha ka importante nga mensahe ang Ebanghelyo karon mga igsoon, di natoy kalimtan. Una, ang dakong kaluoy ni Jesus. Ato kining hinumduman sa makanunay nga dako ang kaluoy ni Jesus para kanatong tanan. Usa kini ka fundamental truth nga angay nato nga hinumduman sa tibuok natong kinabuhi. Og ikaduha, si Jesus nagtawag sa mga apostoles og sa kadausa kanato nga mahimo nga mga instrumento sa iyang kaluoy. Mao kato ikaduha nga mensahe. Si Jesus adunay usa ka pagbati kining kaluoy mga igsuon
Usa kini pagkapagbati nga gikan sa kinahiladman sa atong kasing-kasing. Pangutan-a ang ato ang tagsa-tagsa kaugalingon kung aduna ba kitay gibati nga kaluoy. Kay kung wala, tingali og nagpabilin nga tig-a ang atong kasing-kasing. Ang usa ka tig-a nga kasing-kasing maigsuon, ang usa ka kasing-kasing nga dili mubati og kaluoy, dili kana usa ka kasing-kasing nga iya sa atong Ginoo. Tingalig lain na ang espiritu nga mingkupot sa kasing-kasing kung kini nagpabilin nga tig-a. When the heart is hardened, it is not a heart that belongs to Jesus or to our God. Kay ang kaluoy, mga igsuon, dili kini usa ka ordinaryo nga simpatiya lamang. Dili kini lumalabay lamang. Kini usa ka kaluoy nga makaingon nato nga nagiya ka nato, nagdala ka nato. It moves us nga makapalihok sa tibuok nato nga pagkatao para sa lain. Jesus was moved with compassion and he was moved to help the other practically. Sa dakitang nakita ni Jesus ang mga tao, ang iyahang kasing-kasing, ang iyahang kabubuton, ug ang iyang pagbati natandog gayud pag-ayo. Dili lamang pero nagpabilin nga usa ka pagbati kay nahimong tinubdan kining kaluoy ni Hesus para sa iyahang mga lihok sa kinatibuk-an niyang kinabuhi. Dinhi nato makita mga igsuon kung unsa kadakong kalainan o kaayuhan ang mahitabo sa usa ka tawo nga adunay pagbati o kaluoy nga Dios nun. Atong unahon-naon usab mga igsuon o atong pamalandungan kung unsa kadako ang mahimo sa ato ang kinabuhi kung kita maluluyon sa adlaw-adlaw o sa kinatibuk-an nato nga kinabuhi. We live with the compassion and mercy of God that guides us to work, to live, and to be on a mission for others. Lahi ang gipakita ni Jesus. Kung tanaon kita sa Dios, dili siya mo tanaw kanato isip usa lamang sa kadaghanan. Because God sees us personally. No? Kaya nakita ni Jesus nga ang uban ni bati o kaguol, ang uban sa ilang mga mata ni bati o kasakit, ang uban naglibog, kay aduna sila sa kangit-ngit. Kita, mga igsuon, nakita ba nato kining mga kalainan nga realidad sa kinabuhi sa atong mga igsuon? Because each person experiences things differently. Nakita niya ang atong mga kabalaka,
ang atong mga kapakyasan, ang atong mga kahadlok, ang atong mga problema sa pamilya. Nakita ni Jesus ang atong mga sakit ug mga samad nga gitago lamang nato sa sulod sa atong kasing-kasing. Mao mga igsuon nga atong idangop tanan-tanan sa atong Ginoo so that we can live a life of freedom and healing for our soul and our spirit. No? Di nato itago lamang ang sa ato ang kagalingon, ang ato ang mga kabalaka, ang ato ang mga kapakyasan o mga problema o mga kahadlok. Mo kana nga ato ang madunggan kanunay, trust in me. Salig kanako, kay ako ang imong Ginoo. Atong idangop ang tanan sa gahom sa atong Ginoo, sa iyang kaluoy, ug labaw na sa tanan sa iyang grasya. That's why it's important, my dear friends, sama sa gibuhat sa mga tao sa atong ebanghelyo kalon, nga wala sila nagpabilin sa ilang mga panimalay o sa ilahang kwarto o sa ilahang kaugalingon lamang. Sila minggawas sa ilang panimalay o mingduol ngadto sa atong Ginoo. You see, my dear friends, to believe and to trust in the Lord, dako kini ug kalainan nga mahitabo, kaayuhan nga mahitabo sa ato ang kinabuhi. Ug dako nga kaayuhan para kanatong tanan ang pagduol ngadto sa atong Ginoo. Pagtawag kaniya, pagduol kaniya, pinaagi sa pag-ampo. Mao na nga dili nato itago ang ato ang ngari sa ato ang mga kaugalingon lamang, atong idangop, iampo sa Ginoo, pakipag-istorya kaniya. Sa laing bahin, tingali adunay mga tao dinhi karon kanato nga nagdala nining kabugaton or mga kargada sa ato ang kinabuhi. The burdens and loads of our life. Nakatubang og sakit. Adunay kabalaka alang sa ilang mga anak o sa apo. Adunay mga pag-antos tungod sa pagkawala sa usa ka minahal. Umibati nga nawad-an na og paglaom. It's good to realize, it's good to be aware of all of these, my dear friends. But do not stop there. Dili lamang sa paghunong nganha. Kay ang maayong balita, mao kini, nakitaan kita ni Jesus. Atong gisaulog gahapon ang Sacred Heart of Jesus. Ang kasing-kasing ni Jesus para kanato. Kasing-kasing nga maayo o maluluyon o puno sa gahom. Nakita ni Jesus ang tanan nato nga mga pag-antos. Ang iyang balaang kasing-kasing nga gisaulog nato kahapon puno sa personal nga gugma
para sa kadausa kanato. Walay makahimo nga makasukod sa kadak-on sa gugma sa atong Dios. Usahay makauna-una kita nga, daghan kog sala, daghan man ko og kapakyasan, og wala na ako'y mabuhat. My dear friends, that is a sign of pride. Or pag sirado sa tuang kasing-kasing. Mao ka na nga importante, mga igsuon, ang paggawas sa kaugalingon, pagduol ngadto sa tuang Ginoo dinhaa sa pagpaubos. Humility is very important. O dili sa pagsalig sa kaugalingon, kundili sa pagsalig labaw na sa tanan sa atong Ginoo. To be humble and to trust in the Lord are pathways for us to be close to Him. O para nga ato ang i-entrust, itugyan, ang ato ang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon ngadto sa atong Ginoo. Kay ang gahom sa atong Ginoo wala nakadepende sa atong pagkahingpit or kung unsa may tan-aw nato sa ato ang kaugalingon. Ang gahom sa Ginoo walay kinutuban. It is only us sometimes who puts limit first of all to ourselves and to the workings of God in our life. Be humble and trust in the Lord. Let us entrust everything to our God because He sees what is happening inside our hearts, what's happening in our life. Hangtod karon, ang sa mga kaluoy nagpadayon sa pag-awas, mga igsuon, gikan sa balaang kasing-kasing ni Kristo. Og ato kini nga masinati, pinaagi sa ato ang pagdangop sa ato ang Ginoo. Labi na kung mag-ampo kita, mga igsuon, dinhaa sa hilom or pinaagi sa ato ang mga pulong, dunay kabag-uhan. Because there is an inspiration that comes into our minds. A form of divine wisdom that can give us strength and courage. And when we let go of ourselves, there is that big space, dako nga space of the outpouring workings of love and mercy for God in our life. Tungod kay padayon nga nag-ampo si Jesus para kanato dito sa langit. Nana sa libro sa mga para sa mga Hebreyo, og ang iyahang mensahe nga padayon nga nag-awas ang iyahang gugma og kaluoy para kanato. Masinati nato kini nga na sa atong pag-ampo. Masinati nato kini nga na sa mga sakramento nga ato ang nadawat, the sacrament of reconciliation, dinaa sa pagpasaylo, hain ang tig-a natong kasing-kasing humukon o bag-uhon sa atong Ginoo. We will be filled
by the love and mercy of God when we entrust everything to Him. And of course, ang ato ang pagduol nga na sa ato ang Ginoo makapabag-o sa ato ang kasing-kasing o hunahuna. And this is life-changing. Ug ang nag-awas nga gugma o kaluoy sa ato ang Ginoo gikan sa iyahang balahang kasing-kasing buhi nganha sa mga tao nga nagpuyo para sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ato kining makita nganha sa mga tao nga naglibot kanato, naguna nga gihikap sa ato ang Ginoo og nahimo nga mga instrumento aron nga mapakita ang dakong gugma sa Ginoo gikan kanila ngadto sa uban. Maingon nato nga nahimo sila nga mga instrumento sa ato ang Ginoo. This is true that God in His working, in His grace and in His love changes hearts of people to be changed, to be transformed, and to be one with the heart of Jesus. Na sila mismo makakita na karon sa kahimtang sa nagkalain-lain nga mga tao. Because they see with the heart of Jesus. And so they see the sufferings, the pains, the needs, and the hopes of other people. Salamat sa ato ang Ginoo. Ang iyahang kaluoy maoy hinungdan, mga igsuon nga nung gipadala ni Jesus ang mga apostoles, kay gihimo niya sila nga mga instrumento. And so, of course, all of us are called as baptized children of God to be apostles of today, to be disciples of Jesus today, and to be His missionaries in our realities, in our different circumstances. Kinsa man ang gipadala ni Kristo karon. Ang tubag, kita, ikaw, ug ako. Itawag kita niya nga mahimo nga mga instrumento niya kay mga miyembro man kita sa lawas ni Kristo. Ug ang atong misyon magsugod nganha tingali ngana sa ato mismo nga panimalay. Uli sa inyo anighuman sa misa ug pamid-i ang kada usa nga miyembro sa pamilya. Tingali nga na sa imuhang mga workmates or nga na sa imuhang kauban sa organizations or sa trabaho, sa mga higala. Ipakaylap mga igsuon ang Espiritu sa Ginoo gikan sa ato ang kasing-kasing nganha sa ato ang pamilya, gitrabahuan ug sa ato ang komunidad. Matag adlaw adunay tao nga gibutang sa Ginoo sa imong dalan. Nga nanginahanglan og pagdasig, pagsabot, pagpasaylo o pagtagad. Mao kana maigsuon nga magmata kita. Og ato ang ablihan, ang ato ang kasing-kasing aron nga mahimo nga tinun-an dili lamang sa hunahuna kundi tinun-an nganha sa pulong ug sa maayong buhat nganha sa atong mga igsuon.
Sa pagtapos, adunay duha ka praktikal nga pwede nato nga buhaton. First of all, let's not be self-sufficient. Dili nato isarado ang atoang kasing-kasing, no? Importante gayud mga igsoon that we entrust atong itugyan ang atoang kaugalingon ngadto sa atoang Ginoo, for Him to work marvels and wonders and to change our life for the better, far than we can imagine. Let us entrust ourselves to the Lord, but entrust in His mercy and love. Ato ka nang buhaton with a heart full of humility and trust. Dinhaa sa pagpaubos o pagsalig sa atong Ginoo. That is how our relationship with God can be formed. Ha? Ato ka na buhaton kada adlaw. In silence, in prayer, and with the ample time that we give to the Lord. No? Di lamang kay ampo nga pinapaspas or mga as usual that we do. But let us make ourselves intentional and truly reflect and be filled and enjoy the presence of God in our life, especially His love and mercy for us. Ikaduha, like what Jesus did, pagbuhat ug mga buhat sa kaluoy sa atoang isigataw. No? Bisitaha ang masakiton. Tawagi ang mga nag-inusara. Tabangi ang mga nangangailangan in a personal and in a systemic way. Kay tingali nga na sa inyohang trabahoan, labi na kung ikaw nasa usa ka superior nga position, there are systemic ways really to be the hand, to be the mind, to be the heart of Jesus today as His instruments. And how you can make a life-changing difference to the people entrusted to you by God. Buhat sa kaluoy nga mulungtad ug mudugay. Dasiga ang mga nawad-an sa paglaom, pinaagi sa paghatag og panahon sa kanila, ug ganha sa pagpaminaw, ug pagampo, ug pag-uban kanila. Accompany them in their journey. And, of course, let us be accompanied by God sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Mga igsoon, hinaot nga ang balaang kasing-kasing ni Jesus. Ang iyang maluluyon nga mga mata, iyang maluluyon nga kakasing-kasing, mupuno usab sa ato ang mga tagsa-tagsa kakasing-kasing, nga mipukaw kaniya sa dihang nakita niya ang mga katawhan nga nanginahanglan. Ug usab mupukaw kanato sa mga tao nga iyahang gipadala sa atong kinabuhi. Ug hinaot unta nga pinaagi sa ato ang kinabuhi, mas daghan pa ug makaila sa kaayo ug kaluoy ug gugma sa atong Ginoo. Amen. Blessed Sunday kanatong tanan. Palihog manindog. Nagatuo ako sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga butong Ginoo nato. Igimanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay og gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong nga adlaw na banhaw,
Misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, magagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, ug sa kapasayloan sa mga sala, sa pagbanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Dinasig sa Espiritu Santo sulod sa atong mga kasing-kasing magampo kita karon ngadto sa langit ng Amahan nga nagtinguha nga luwason niya ang tanang tao diha ni Kristo. Moingon kita, Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu, nga ang simbahan mamahimong matuod nga katawhan sa Dios, nga nahiusa diha sa pagtuo, sa paghigugma ug sa pagkakinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang tanan mangandam sa dalan paingon sa kahiusahan diha ni Kristo, pinaagi sa pagbag-o sa kaugalingon ug sa balaang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga dinhi sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, hustisya ug gugma ang himuong sukranan sa paghanay sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang amhanong pagpangga sa Dios, muhupay kanila nga halayo na sa ilang pinuy-anan, sa mga idaran, ug nagmingaw, sa namagsulubon, ug nagmasakiton, sa mga kabus, ug mga walay ikasarang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga hinuan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukan mo ang imong Espiritu. Alang sa mga katuyuan sa atong Santo Papa karong bulana, nga ang sports mamahimong paagi alang sa panagdait, panagtagbo ug dialogo, taylewala sa mga kultura ug mga nasod, ug nga magpasiugda unta kini sa mga mithi sama sa respeto, panaghiusa ug personal nga kalambuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala kanamo ang imong Espiritu. Nga ang mga nangamatay makadayon na sa himaya sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibukan mo ang imong Espiritu. Kining among giampo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton na ta sa binuang sakrisyo, ikan sa imong mga alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang alam. Alang sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoong Dios nining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod niini ginganlan kami karon nga piniling kaliwat harianon nga mga pari lungsod nga balaan ug katawan nga iyang kaugalingon aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangit-ngit nga naha sa matahom mo nga kahayag. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya diha duyog sa walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdi mo umiusab ang among maigsoon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila og tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato ni Hesus atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa laog malayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang gahumugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay.
kini si Jesus. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kayusa, makapadangaton ta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Nasudnon nga pagampo alang sa kalamdagan, pagkakabig o pagbag-o. Mahigugmaong Amahan, Dios sa kamatuoran ug katarong, imong gipadala ang imong bugtong anak si Jesucristo nga pinaagi sa iyang misteryo Pascual, nagpadayag sa imong kaluoy o gipakahig-uli kami kanimo, miduol kami kanimo nga nangayo og kaayuhan, pagkamatarong ug pagbag-o alang sa among nasod. Ang among nasod nagbarog sa usa ka lisod nga kinasangan. Nakita namong ang kamakauran gisalikway, ang hostisya nalangan, ug ang pagkabahin-bahin nagapaluya sa pundasyon sa among katilingban. Nagampo kami alang sa mga gitugyanan sa pagpangulo. Tawga sila pagbalik ngadto sa ilang balaang katungdanan. Hinaot nga sila mo alagad, uban sa pagkamatinud-anon, katarong ug kaluoy. Hatagi sila og kaalam aron makalihok sila uban sa maaninawong paghukom, kaligoon sa paglahutay uban sa integridad, ug ang pagkamapaubsanon aron dili mangita og panimalus, kundili pagkamatarong, dili personal nga ambisyon, kundili ang kaayuhan sa tanan. Pasaylua kami sa pagpiyong namo sa unsay matarong, sa pagdawat og mga pasangil puli sa pagkamahing tulubagon, ug sa pagtugot ang pagkawalay paglaom ug pagkabahin-bahin, makapaluya sa among paglaom alang sa imong katawhan. Giila namo ang daghang higayon nga nagpabilin kaming hilom at ubangan sa kasaypanan. Sa dihang gipili namo ang kasayon kaysa konsensya, ang kahadlok kaysa kaisog, ug ang kawalay pagtagad kaysa responsibilidad. O Espiritu Santo, baguha ang among mga kasing-kasing ug lamdagi ang among mga hunahuna. Ibalik kami gikan sa pagkawalay pagtagad ngadto sa kaluoy, gikan sa kahilom ngadto sa matinud-anon nga paglihok, gikan sa pagkabahin-bahin ngadto sa panaghiusa, o gikan sa kawalay paglaom ngadto sa paglaom. Tudloi kami sa pagpanalipod sa kamatuoran uban sa gugma, sa pagtinguha sa hostisya uban sa kaluoy ug sa pagkamahimong instrumento sa kalinaw ug pakighiuli. Idanag ang imong kahayag sa among nasod. Ayuha ang mga nabungkag ug ang mga nasamdan, ug pagbangon ug usa ka katawhan, nga dili ibaylo ang kamatuoran alang sa kaharuhay. Ni itugyan ang pagkamaayo ngadto sa kahadlok. Hinaot nga kini mahimong balaang panahon sa pagkakabig ug pagbag-o alang sa among nasod, aron mahimo gayud kaming usa ka nasod nga nagkinabuhi diha sa pagtuo,
paglaom, ug gugma ubos sa imong amahanong pag-atiman. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi, ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Santa Maria, inahan sa katawhang Pilipino ug rayna sa kalinaw. Giyahi og pangayupo alang kanamo sa kanunay. San Lorenzo Ruiz ug San Pedro Calungsod. Iampo ninyo kami. San Miguel Arcangel. Iampo mo kami. Ang ginumanaka ninyo. Iduko ang inyong mga ulog atong pangayuon ang panalangin sa Dios. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo, mukon sa dunta kaninyo magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Lakat kamo sa kalinaw aron pagigugmag pagalagad sa Ginoo. Mayog bulahang Domingo ug simana kanatong tanan.